Onya tataw ni Atty. Joey Dalos ang chairman sa board sa MCWD atol sa tuaga interview kaganiha over sa tong programa nga Zona Libre program nga illegal ang gibuhat ni Mayor Michael Rama nga nagtudlo ni retired Army Major General Melquiades Feliciano isip pa MCWD board chairman. Oba nila ni Atty. Aristotol Totol Batuhan o Nelson Yuvalios isip mga sakop sa Board of Directors sa Water District mga kabombo. Si Feliciano mao'y gipuli ni Mayor Mike Rama, ni Atty. Joey Dalos, samtang sila si Batuhan o Yuvalios mao'y mupuli nila ni Miguelito Pato o ni Jodeline Mayseno mga kabombo. Matod pa ni Atty. Dalos nga wala musubay sa insakto nga proseso sa pagtudlo og mga bag-ong mga membro sa board sa MCWD og naluoy siya sa publiko tungod kay makamugna kini og galibog sa publiko ang kining gibuhat karon sa mayor. Nihangyo si Atty. Dalos ngadto ni Mayor Mike Rama nga unta musubay lang sa insakto nga proseso og dili magbuot-buot sa pag-appoint og mga membro sa board. Gidugang pa ni Atty. Dalos nga walay katungod si Mike Rama nga mo remove nila kuno'y katungod ang mayor nga motangtang nila tungod kay ang LOA maoy dunay final nga decision sa pagbutang og mga membro sa board of directors diya sa MCWD. Matod pa ni Atty. Dalos unta magpaabot ang mayor sa decision sa Local Water Utilities Administration kon LOA kung angayan na ba sila nga ilisan o dili tungod kay nakahatag naman og recommendation ang mayor ngadto sa LOA nga gusto niini nga pulihan ang chairman sa MCWD apan ang LOA hangtod ron wala pa ni himog aksyon regarding niini. Subay nini si Atty. Jeron Castillo ang special assistant sa mayor sa legal nga mga butang miingon nga nakahukom si Rama nga itudlo ang tulo ka mga opisyal nga dili na maghuwat og aksyon gikan sa Local Water Utilities Administration kon LOA tungod sa kadinalian. Pangutana, unsa man jud ka immediate nganong dinalian man kayo ang pag-ilis o chairman sa board sa MCWD nga wala pa may desisyon gikan sa LOA. Nganong i-bypass man ang LOA. Ang pag-ilis nila ni Atty. Joey Dalos, Miguelito Pato o Jodeline Mayseno makasulbad ba kini sa kakuwang sa supply sa tubig sa MCWD? Sige tag-ingon nga subay ta sa rule of law, due process unya karon ilang gi-shortcut ang pabaagi nga wa pay desisyon gikan sa LOA. Tan-aw na ako ani murag politika, ragi hapon ang rason kung ano nga gusto ni Rama nga pulihan si Atty. Joey Dalos isip chairman sa MCWD. Dili ko motuo nga ang mayor, ang mayor ang iyang rason nga ilisan si Dalos tungod kay walay nahimo sa MCWD. Kadaghan og nahimo ni Atty. Dalos aron na madugangan ang supply sa tubig sa MCWD, Lusaran Bulk Water, desalination plant sa Cordova, ug uban pa mga kabombo. Nadugangan man ang supply sa tubig sa MCWD. Ubos sa pamunuan ni Atty. Dalos ug mga kaubanan mga kabombo. Apan di pa magani mga project sa MCWD nga wala na padayon gumikan kay wa mohatag og permit si Mayor Mike Rama matod pa ni Dalos. So ako nakita ani nga politika ang rason mga kabombo. Tingali tan-aw ni Rama nga threat man ni si Atty. Dalos. Di tani paluparon ato ni balian pako atong tangtangon ni diha sa MCWD. Aron di makabukhad og maayo siyang pako. So muna ako nakita nga mga rason mga kabombo kung ano nga gi lisod-lisod og maayo ni Rama si Atty. Dalos. Si Dalos palaban pod. Abogado pod gud na. So nagpaabot gyud siya sa desisyon sa LOA. O diyan mato ni Dalos. Kung moingon ang LOA nga angay silang ilisan, di manaog sa silang pwesto. Kung moingon kuno ang LOA nga atong i-recognize ang bag-o nga mga membro sa Board of Directors sa MCWD, sumunaog kuno sa pwesto. Apan kung moingon ang LOA nga status quo lang sa ta, so di gyud sila kuno munaog sa pwesto. Niya pangutana, asa man niron mag-opisina? Sila si Feliciano nga di man mo naog sa pwesto si Atty.
Joey Dalos, isip chairman sa board. O yan kining ipangtudlo ron ni Mike Carama, sila si retired Army Major General Melquiades Feliciano, isip MCWD chairman. Mga kabombo, asa man ni siya mag-opisina?